Mo salamat sa Dios. So karong adlaw sa ulog kita sa piyesta ni San Lucas, no, Ebanghelista. Siyang atong gidudahan nga tagsulat usab sa mga buhat sa mga apostoles ug doon na siya connection nga duol-duol ngadto kang San Pablo. So di pa man siya pero mao gina ang kanang hypothesis nga atong makuha o sa pagtuon sa Biblia dool-dool ang maong duda nga dool usab siya ni San Pablo o siya ang nagsulat sa mga buhat sa mga apostoles. San Lucas nahimo sad gihapon nga nagtahan sa iyang kinabuhi alang sa pagsangyaw sa mga balita ug alang sa pagtuo kang Kristo atong Ginoo. Nining mga pagbasa mga igsuon nindot pod ang iyang version sa ikapituag duha o kapituag duha ka lalaki nga ebanghelyo nga gipadala sa atong Ginoo mga tinun-an ngadto sa nagkalain-laing balangay nga iyang bisitahon. Dunay punto din na ayaw paghunong sa usa ka balay, no? Kay siguro kanang pag ako lang ma-imagine ayaw ka mo paghunong aron paghimamat kang bisan kinsa diha sa dalan. Ako lang ma-imagine og unsa ang karakter o kinaiya ani gipaabot sa atong Ginoo sa magsasangyaw sa iyang maayong balita. Ang magsasangyaw sa maayong balita dili magchismis ang muhunong sa dalan nya istorya bisan kinsa murag yana. Kailangan single-minded ang magsasangyaw. Ang iya lang yun ibalita katong naa sa format sa proclamation of the good news, no? Pag sangyaw sa may balita sa Ginoo. So nagmauni siya. Kay makalangay ng maghunong-hunong tasdahan, sige tagtabi, sige chismis, salay ato may sigutan, wala na sa topic, no? Sa katuyuan, sa purpose nga sangyaw sa mga tinun-an sa Ginoo. So na-amaze ko dihin dapita sa iyang Panginoon nga ayaw maghunong kunay kuan, no? Aron paghimamat kang bisan kinsa diha sa dalan. Ang ilang pasabot siguro nga kay bao mo nga ang inyong isangyaw mao ning maayong balita sa Ginoo. So walay lain kay maghunong-hunong mo nya magsigig chismis na basig lain ang inyong mahisgutan. So dili ta dili nato sagulan ang atong katuyuan, atong pagsangyaw kabahin kang Kristo og lain nga mga kanang content. Ang content may importante niini. O kung say content nga inyong isangyaw, mao na isangyaw ayo pag chismis sa dalan. Nya nasay ana usa ka punto nya there is kining pagbalhin-balhin ayaw ka mo pagbalhin-balhin gikan sa usa ka balay ngadto sa lain. Kung moadto ka mo usap pod na siya sa murag gipahinumdom sa Ginoo nga dili lang ang content, no? Dili lang ang content ang importante sa pagsangyaw sa may balita, kundi usab ang direksyon. Ang direksyon sa pagsangyaw sa may balita. Kung magbalhin-balhin tuod pagkahuman din at kay bawa kung sa may asa man tani abot nagbalhin-balhin man ta ato baka na-achieve ang kanang goal ang iyang direction. So content and direction of the proclamation, no, of the good news. Yan na po yung laing punto din nga kung sa idalit ninyo sa tagbalay ang inyong sakan kaon bisag unsa. Okay? Ang mamumuo kinahanglan sad siya masuhulan. Pagkadawat siya. Pasabot sa Ginoo nga kay gisugo man tas Ginoo kanang kung sa grasya nga naa diha dawata. Kay mao nay paagi sa pag-bless sa pagbendisyon sa Ginoo sa imong mga hago, sa imong mga pagbudlay alang sa kasangyawan sa iyang maayong balita. In other
words kanang ang Ginoo tungod sa iyang buluhaton nga iyang gisangon kanato sa iyang probidensya makalaom kita. Oh. Di man ta mo dawat og sweldo nga dako, og sakto nga sweldo o ino to na honorarium o sa mga katekista for example o lain-lain na aikat natin mga allowance para sa atong mga buluhaton di asingarian sa Dios. Di man ta mo dawat niya na apan sa tanan natong panginahanglan atong ikasandig og ikalaom dito sa probidensya sa Ginoo. Amen. So kanang tulo ka punto ang gusto nako ipaambit ninyo karon. Content nga atong content nakapasulod gyud sa pagproklamar sa maayong balita sa Ginoo. Ikaduha nga atong direksyon klaro nga adto gyud sa receiver sa maayong balita. Kung asa kita gipadala adto padung dili siya bisag asa na lang magtabok-tabok ang atong. Ikatulo, ang Ginoo sa iyang probidensya magbendisyon sa atong adlaw-adlaw nga panginahanglan. Amen. Palihog tindog. Ang atong